Apektado sa siging ulan ang daghang lugar sa Davao Region nga epekto sa shearline ug easterlies. Miresulta kini sa baha ug landslide. Sa Tagum City, Davao del Norte, gipasakay na sa rubber boat ang mga na-rescue nga mga residente sa Purok 6 ug 6A sa Barangay Apukon tungod sa pag-overflow sa Iho River. Human magpatuman ug mandatory evacuation ang search and rescue team sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kay nagkataas ang tubig baha sa lugar tungod sa way puas nga ulan. Sa Mongkayo, Davao de Oro, pagdahili sa yuta ang natala sa mga barangay sa San Jose, Rizal, Tubo-Tubo, Kasuod ug Upper Ulip. Nagpahigayon-dayon og clearing operations ang otoridad. Subay sa report sa Office of the Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, 263 ka pamilya ang namakwit ug anaa sa mga evacuation center. Giatiman na sab sa Municipal Health Office ang mga bakwit ug ipang check-up. Sa Laak, Davao de Oro, nakuha og video ang pagkahugmak sa yuta ug kalsada sa Barangay Kiukmay Biyernes sa buntag Pebrero 20 tungod sa kusog nga banda sa tubig baha nga resulta sa siging ulan. Dili maagian sa mga motorista ang kalsada padulong sa Barangay Aguinaldo. Sa San Isidro, Davao Oriental, gipang putol sa mga personahe sa MDRRMO kining natumba nga punuan sa lubi nga nibabag sa kalsada. Padayong nagpahigayon og area monitoring ug clearing operation ang MDRRMO aron masusi ang kahimtang sa mga lugar ug masiguro ang kaluwasan sa publiko. Gibaha sab ang daghang lugar sa Katil, Davao Oriental. Makita sa video ang taas nga level sa tubig sa sapa sa Barangay Taytayan. Ingon ni inisab ang sitwasyon sa Barangay San Alfonso ug sa Barangay Mainit. Gitabangan og alsa ining grupo sa mga lalaki ug mga pulis ang umbak aron makatabok tungod sa taas nga level sa tubig baha. Hasta kining mga motorsiklo nga naglisod og tabok. Gialalayan sab og patabok sa mga pulis ang pipila ka mga residente sa lugar. Duna say nahitabong landslide sa sitio Nanayngan, Barangay San Miguel sa Caraga, Davao Oriental. Girespondihan dayon ang insidente. Ug sa Mati City, Davao Oriental, upat ang kumpirmadong namatay sa landslide sa Upper Salazar, Barangay Sentral. Human matabunan og yuta ang ilang balay. Usa ka pamilya ang biktima. Na-retrieve sa mga otoridad ang 40 anyos nga mahan, 38 anyos buntis nga inahan ug duha ka mga minor de edad nga mga anak nga babayi. Gipaigmat karon ang publiko tungod sa siging ulan nga posibleng moresulta sa baha ug landslide. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.